Kataayan. Kita na usay. Tingawas balay niya. Sus! Laya yun. Naon patik istorya. Basta na ito akong kumpare. Paring dulit sa episode. Gago! Magkaroon dito sila sa tambayanan. Tuon ako kay may nasa nami istorya sa gamay. Bakit taktik kaliayag ko ang kinabuhi. Niya, namto siya gitar. Dito na kumalingaw o kaya kumaon dito siya umuskos. Niya ako kumaos ko gamay. Kanta-kanta dito. Mas hindi yung aton siya kay di mo namalakaw siya nga ron sa mga orasa kay nusara mo po na siya ron. Iyang asawa to sa abroad. May rasad to sa abroad kay kana ba siya nga yung asawa di mahimutang. Pirmi lang maglaguklok ng kwarto. Magsige siguro pasensiyo sa iyang tibuok nga. 14 dakuan, 40 pang lingina. Ato ang katabi kay para nga magka-istorya may dang katakanta. Pre, oy, pre. Laag lagi. Ay, laay ko balay pre, nganlan ko og ganang mga kauban bas kinabuhi niya. Wa ba to sorry ko dili. Wala pa matay shooting ron. Abay, sunsuri ka kaya laay sa ko rin naggitar-gitar ko niya. Nagpractice ko ba kaya akong kuko, medyo taas-taas ba, medyo bangin lang ini ana nako pre. Ano ba ya, medyo gilaay siguro sa akong kagalingon. Sa burag ko di ko malingaw. Ganahan ko ba pre ba nga mo katawa ko. Kana ako kauban ni istorya. Magay kinaabot ka. Bagay. Kaya sa day kay pareha tagibati mga gilaay. Ora akong duyong pre mo bupigit na ako. Ay, may kinaabot ka pre karon pre para malingaw tapi ba. Malingaw tang duha pre. Kantahan ti ka pre. Kagna da. Hindi ra kayo ni pagkarian ako. Ako gibuhat nga kanta pre para gyud nimo. Sige. Para nimo pre nya kanang manginaot ko pre nga kalipay nimo ang ako ang pag-effort para pagbuhat og kanta para nimo. Sige. Katawan mo gani ko gani istorya. Nakasangot nam kanta. Mao gani ya. Anindot kini pre, mingaw kini pre tanaw pre maka-realize jud ka, maka-realize ma-feel gud niyo pre ang kanindot sa lyrics ba ano ana man duyo ko. Wow. Oh? Yeah. Di ba? Ingon siya pre ano siya. Nindot kino? Nindot ka na pre. Gusto ka kanang maminaw na juga sa lyrics. Samot na makaduyog ka sa lyrics. Duyog pag ito yung mong nadungga ha. Pero makadungog ka sa lyrics, mas nindot pa sa duyog. Yan, Anay. sige ko. Matikag na lagong pagyo lis nga agpakagilong dako kag mata nagmahay ka nanong ipanganak ka pa ang imo ra pang hitsura murag lubot sa planggana luoy nimo tawhanakan ang imo radyo nga kanang mubo ni mong baro. Nindot ka rin no? Nindot ka na? Indot ka. Damay lang kanta do. Damay lang kanta mo. Di mamura mag nagpangumo ka gud. Wala ay dili man. Dili. Binangga kay ka. Binangga kay ka. Ako may mong ginana ha.